Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Kaigsuunan ug mga kahigalaan, kumusta kanyong tanan sa pangalan ng reliyon sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, kami sa kinasingkasing magadapit kanyo sa paggamati sa taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mao'y magapagatod sa tao, nga mao'y makahatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaaot nga nagapagpaluna na kamustag-tag sa mga lingkuranan o banusab si tag-tag sa mga radio church aron sa ingon niya na mo magamit sa pagtuon sa mga maturan nga among ihatod ya kanyo mga maturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati sa Power Radio, Kabuses Power Radio, matag alas 7 kami bulong tadang to alas 8 kagabihon. O sa Way Corat Radio FM Balingasag mabati usab magsugod sa alas 7 alas 8 bulong sa alas 9 kagabihon o sa Radio Ultra mabati usab alas 10 hangtod sa alas 11 sa kamuntagon o sa RPN mabati usab magsugod sa alas 12 bulong hangtod sa launa sa kahaponon. O ninihiyo na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan o mga kaigsunan? Kini si Brother Jiggy Macarayong kay uban sa pagtuon sa kamaturan aron ang hatod kaninyo. Aron dili sa paglangay gihatag ko pagamo sa uban pang mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalan ug kaigsunan? Kini sa binyong alagad sa kahanginan Brother Robert John Maturan ni Piedad nga mausab nga makiguban kaninyo nining takna aron pagtuon ug paghatod kanyo sa kamaturan ug magpaila pang ubang ministro. Kamusta usab kaninyo mga kaigalan ug kaigsunan kanay usab yung alagad sa kahanginan Brother Lloyd Badera may sa may uban kaninyo nining takna alang sa pagpadangat sa kamaturan ug karon ug pala pang kauban pang mga ministro. Kumusta kanyo mga higala mga kaigsunan? Ako kini si Brother Richard Impidad makiguban sa kataknang tulumanon karon sa pag-alagad diha sa Espiritu Santo. Magpaila pa pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug kaigsunan ni si Brother Romero Macamos? Katambaya yung isab karon pagatug kaninyo sa kamaturan aron magpadangat kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon magbayla pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo may galano magisunan kini walagad sa kanginan Evangelista Brother Jisrael Macarayo nga moy usa nga makiguban ni takna. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa team. Dining higayon na karon mga kahigalan ug kaigsunan ang atong pagisgutan ang kabahin mahitungod sa masangkuan sa kalibutan ug sa mga tao o asa makaplagan sa tao ang kasiguruan ug kaluwasan diha sa pagpangalagad nining atong panahon. Tungod kay ang matag tao tanan matubang kita sa hukmanan sa Dios, matarong mon og dautan. Unsay pruiba ni ana Brad Israel? Niya Brad Macarayo mga tubang gid ang tao tagsa Brad Macarayo. Atong basahon diri sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 17 mingon, ako mingon sulod sa akong kasing-kasing ang Dios magahukom sa matarong ug sa dautan. Kaya dunay panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ug alang sa tagsa-tagsa kabuhat. Busa, ang Dios day maghukom sa matarong ug sa dautan. Og sa nakasulat sa Biblia sa daang tugon nato gibasa, adtuan nato ang bagong tugon, ang tibuok kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Unsay pruiba ni ana Brad Richard? Nay pruiba ni ana Brad Macarayo din sa Roma Kapitulo 2 versikulo versikulo 3 versikulo Kapitulo 3 versikulo 19. Karon nahibalo na kita sa bisan unsay gisulti sa kasuguan kini mao ang kasuguan aron matag usa ka tibuok masapungan aron ang paghukom sa Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia giingon, karon nahibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan. Kini gisulti ngadto sa mga anaas ilalom sa kasuguan. Aron ang matag-usa ka ba masapungan ug aron ang tibuok kalibutan mahisakop ilalom sa paghukom sa Dios. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga ang tibuok kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Kana mo'y nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kanang giingon nga paghukom ang tibuok kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Munay giingon nga ang paghukom sa tibuok kalibutan dunay duha ka mga dakong kasakitan nga gitawag nag paghukom o hukom sa Dios sa mga tao sa mga ania sa kalibutan. Nga ang tibuok kalibutan na ilalom sa paghukom. Asa ang una? Ang gisgutan sa panahon sa Ninuwe diin ang kalibutan gihukman sa Dios. Og katong paghukuma, dunay gihatag ang Dios
nga kaluwasan niadtong panahona nga ang tao makaikyas ka niadtong paghukom sa Dios. Unsay prueba ni ana Brad Rumi? Ang prueba niya na Brad Makarayo atong basahon din siya nakasulat sa Hebrewanon sa iyang kapitulo 11 bersikulo 7. Tungod nini sa pagtuo sinuy sa napasidanan siya sa Dios. Mahitungod sa mga hitabo nga wala pa na makita, mitagad sa pasidaan o iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod nini ang kalibutan iyang gihukman sa silot. Og siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Busa sa nakasulat sa Biblia, gitinaw nga sinuwi gipasidanan sa Dios. Tungod sa pagtuo ni Noe, may pasidaan. Ang gipabuha ang bahin sa mahitabo nga wala pa makita dinhi sa kalibutan. Ug si Noe mitagad sa pasidaan ug gibuhat ni Noe ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay tungod kay ang kalibutan hukman sa Dios niadtong panahon na. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kana mo'y atong nabasa. Karon, unsa ba di ay ang mga tao niadtong panahon na nga nakita sa Dios o nalantawan sa Dios? Ang mga tao unsa di ay ang mga tao niadtong panahon na di ay Brad Jan. Ato ang basahon diri sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 5 paingon sa 7. Og nakita niyo ba ang pagkadautan sa tao sa yutang dako? Ug nga ang tanan pagpalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing lunlon mga kadautan lamang gihapon. Og kini nakapabasol kang yuba nga gibuhat niya ang tao sa yuta. Og nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Ug mingon si yuba, pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao nga akong gibuhat. Sukad sa tao hangtod sa mga mananap ug hangtod sa mga butang na nagkamang sa yuta ug sa mga langgam sa kalangitan kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Busa sa nakasulat sa Biblia tinaw nga nakaplagan sa Dios nga ang tao mga dautan niadtong panahona sa kasing-kasing o bisan pa sa ilang hunahuna niadtong mga panahona. Og nagbasol ang Dios nga gibuhat niya ang tao. Pero ang desisyon sa Dios pagalaglagon niya gikan sa naong sa yuta ang tao nga gibuhat niya sukad hangtod sa mananap ug hangtod sa mga butang nga nagkamang sa yuta bisan pa ang mga langgam sa kalangitan kay nagbasol ang Dios nga gibuhat niya ang tao niadtong panahona. Tungod kay ang gibuhat nga mga tao nagkasala niadtong panahona. Ang desisyon sa Dios hukom. Laglagon niya ang ania sa ibabaw sa naong sa yuta. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Brad Jiggy, loyo sa pagkadautan sa mga tao. Sa gibasa ni Brad Rumi kaganiha kaubang ministro sa Hebrewanon 11 bersikulo 7 nga gipasidanan sa Dios ang tao nga nagtuo kaniya nga mao si Noe, gipabuhat siya sa arka aron sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod kay ang kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Ang paglaglag sa Dios o ang pagpuo sa mga sa Dios sa mga tao niadtong panahon na bisan pas mga mananap nga naglupad og nagkamang pagalaglagon sa Dios. May tao pa ba nga nakaplagan sa Dios niadtong panahon na Brad Jiggy nga matarong? Naagad Brad Makarayo. Kinsa siya? Mao ni ang mga kaliwatan ni Noe. Og si Noe. Og ang prueba niya na Brad Makarayo ato lang basahon sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 8 ug 9. Mao apan si Noe nakakaplag og usa ka hamuot sa mga mata ni Jehova. Kini mo ang mga kaliwatan ni Noe. Si Noe mao ay usa ka tawo nga matarong og hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe nagalakaw uban sa Dios. Busa sa nakasulat sa Biblia, si Noe sa gibasa ni Brad Rumi kaganiha naay pagtuo sa Dios. Si Noe usa di ay siya katawo di ay nga matarong. Unya nagalakaw uban sa Dios niadtong panahon na. Unsa si Noe hingpit ug matarong sa pananaw sa Dios. Uban sa iyang pagtuo ug sa iyang pagkamatarong niadtong panahon na hingpit si Noe niadtong panahon na. Mauna nga luyo sa desisyon sa Dios nga hukman ang kalibutan, laglago niya gipabuhat niya si Noe
ug arka ni adtong panahona. Ngano? Para maluwas ang iyang mga anak ni adtong panahona. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon ang pangutana, unsay purpose nganong gipabuhat si Noe ug arka? Tungod kay sa paglaglag, tungod sa hukom sa Dios nga laglagon ang ania sa ibabaw sa naong sayuta. Ang pangutana, unsay gigamit sa Dios niadtong panahona sa paglaglag ug sa pagpuo sa mga tao niadtong panahona? Ang tubag pinaagi sa lunok ug ang kaluwasan niadtong panahona mao katong arka nga gibasa sa kaubang ministro kaganiha Brother Romy Camos nga mao kato ang arka nga mao toy gigamit sa Dios aron maluwas si Noe ug ang iyang pamilya. Atong basahon dinhi sa nakasulat sa Henesis kapitulo 1 kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod bersikulo 22. Ug ang yuta dunot sa atubangan sa Dios. Ug ang yuta napuno sa mga paglugos. Ug nakita sa Dios ang yuta ug ania karon kini nadunot kay ang tanang unod nagdunot sa ilang dalan ibabaw sa yuta. Ug miingon ang Dios kang Noe, ang katapusan sa tanan nga unod ania na sa atubangan ako. Kay ang yuta napuno sa mga paglugos. Tungod kanila ug ania karon pagalaglagon ko sila uban sa yuta. Magbuhat ka og usa ka arka sa kahoy nga guper. Magbuhat ka og mga lawak sa sulod sa arka. Og pagabuliton mo og salong ang sulod ug gawas. Og buhaton mo kini sa ingon niini nga paagi mo ni instruksyones pagbuhat sa arka. Ang gitas-on sa arka tutulo ka gatos ka maniko, ang iyang kalapdon kalimaan ka maniko, ang iyang kabugon katluan ka maniko. Magbuhat ka og usa ka gawang sa arka ug humanon mo kini sa usa ka maniko, ang kabugon ngadto sa ibabaw ug ibutang mo sa luyo ang pultahan sa arka ug buhatan mo sa tulo ka mga hunta nga may salog sa ilalom sa ikaduha ug ikatulong hunta. Ug ako ani karon, ako magdala mo na ning giingon dayon diri nga matang sa paglaglag. Magdala og lunop sa mga tubig sa ibabaw sa yuta aron sa paglaglag sa tanan nga unod nga adunay gininhawa sa kinabuhi gikan sa ilalom sa langit ang tanan nga ania sa yuta mga matay. Apan pagabuhaton ko ang akong saad uban kanimo ngadto ni Noe. Og magasulod ka sa arka ikaw ug ang imong mga anak nga lalaki ug ang imong asawa ug ang mga asawa sa imong mga anak uban kanimo. Og ang tanang butang nga may kinabuhi sa tanan nga unod duruha katagsa kadagway isulod mo sa arka aron mga buhi sila uban kanimo. Kinahanglan sila sa mga laki ug mga bayi. O sa mga langgam ingon sa ilang matang, ug sa mga baka ingon sa ilang matang, sa tanang mga mananap nga nagakamang sa yuta ingon sa dagway, ingon sa tagsa kadagway magasulod uban kanimo aron mabuhi sila. Og magdala ikaw uban kanimo sa tanan nga kalanon nga ginakaon og tigumon mo kini diha kanimo og kini mahimo nga kalanon alang kanimo og kanila. Og kini gibuhat ni Noe, gibuhat niya sumala sa tanan nga gisugo sa Dios kaniya. Unsay leksyon nga nakuha? Ang leksyon nga nakuha unsay instruksyon sa Dios kinahanglan mo tuo og mosunod ang iyang giinstruksyonan. Ang gipabuhat sa Dios niadtong panahon na arka para sa kaluwasan sa mga anak ni Noe ug sa iyang asawa. Sa tulo niya ka anak ug sa tulo niya ka mga binalay. 8 sila tanan niadtong panahona. Muna nga ang tanang instruksyon sa Dios niadtong panahona, inosente ang tanang mga tao. Ngano? Wala may pagtuo. Pero niadtong panahona, kutob sa natubang ni Noe, wala to ingon nga na inosente sila unsay dangatan sa kalibutan kay giwali man na ni Noe. Ngano si Noe magwawali man? Unsay gibuhat ni Noe? Nagwali si Noe o giwali niya ang pagkamatarong. Ngano? Nahitabo ang lunop tungod kay ang tao nagkasala. Nakaplagan sa Dios nga dili matarong. Mga dautan. Busa, giwali ni Noe nga kinahanglan ang tao magtarong ni adtong panahon na. Unsay prueba niya na? Brad Lloyd, nga ni adtong panahon na si Noe. Nagwali kay si Noe magwawali man. Ani ang prueba, Brad Makarayo, diri sa nakasulat sa ika-2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 5 giingon. Kung ang karaang kalibutan wala kaluy sa Dios, bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong. Kauban sa 7 ka mga tao sa diha nga ipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga taong dili Dios nun. O busa sa nakasulat sa Biblia,
Si Noe magwawali sa pagkamatarong. Kung si Noe magwawali man sa pagkamatarong. Kung nakaplagan man siya nga hingpit og matarong, og naglakaw sa Dios, gituman niya ang tanang instruksyon nga gipabuhat alang sa kaluwasan niya, og sa iyang asawa, og sa iyang mga anak. Ang gibuhat pagid ni Noe, giwali pagyud ang pagkamatarong. Diin, si Noe nga nagwali, otro pod siya nga nagbuhat siya sa pagkamatarong, og hingpit siya sa pananaw sa Dios. Giwali niya ang pagkamatarong. Giwali niya ang pagkahingpit. Niadtong panahon na. But magipasabot ang iyang gibuhat, iyang gipahibalo. Mauni ang ngay buhaton, parang dili ta mailalom sa hukom sa Dios. Dili ta maapektahan niya ng hukom sa Dios. Busa, kung giwali man ni Noe ang pagkamatarong o pagkahingpit o paglakaw sa Dios, mauman ang dalan nga maun to hinungdan nga giinstruksyonan sa Dios si Noe tungod kay siya hingpit og matarong. Ang gibuhat ni Noe wala to niya itago-tago nga ang nahibalo iyarang asawa og iyang mga anak og ang tulo ka mga binalay, iyang giwali kay magwawali man siya. Niadtong panahon na. Busa obligasyon sa usa ka magwawali. Ikaw nga nasayon. Unsa ang gikinahanglan sa tao para maluwas samas gibuhat ni Noe nga nagwali. Mao po na ang paningkamot sa mga ministro sa PBCM karon. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, wala namin nagkulang sa pagpahibalo bahin sa kaluwasan nga naara gyud sa dapit sa Espiritu Santo. Moabot ra ta diha sa unahan. Mga kahigalaan nga nagsunod sa among programa. Kanara. Karon ang pangutana. Niadtong panahon na ngano sa nabasa nato 8 ka tawo si Noe ug ang iyang anak nga ipasulod sa arka. Kay magpadala ang Dios og lunop sa tubig. Pinaagi sa tubig, malaglag ang mga tanang butang nga nias ilalom sa langit, nga nias sa ibabaw sa naong sa yuta nga nagkinabuhi. Tanang buhi, malaglag diadtong panahon na gawas lang kanila nga anaa sa sulod sa arka. Unsa hinungdan nga wala sila maluwas? Tungod kay wa sila mutuo nga ang kaluwasan arka. Ug niadtong panahon na samtang gibuhat pa ang arka, nagpabilin pa ang pailob sa Dios. Sige sulti si Noe. Pero sa diha nga naupos na ang gantangan sa Dios. Og miabot na ang tukma nga panahon nga iya nang palunupan ang ibabaw sa naong sa yuta, didto na ang mga tao nalaglag og ang naluwas 8 ra gyud ka tawo latas sa tubig pinaagi sa arka. Niadtong panahon na unsay prueba ni anak Brad Richard. Na maklaro nato sa Biblia, Brother Macarayo, litra por litra mabasa ginato din sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20. Ginaingon sa pagpahayag sa Biblia nga kaniadto wala na nagpanuo sa diha sa mga adlaw ni Noe nga nagpailob sa Dios pagpaabot samtang gibuhat pa ang arka, niini pila lamang ka buok. Sa ato pa 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. Busa kana ang prueba unsay nabasa giingon sa nakasulat sa Biblia nga sa gibasa nga kaniadto wala man nagpanuo. Na ang pailob sa Dios gibuhat ang arka nga niadtong panahon na pila lamang ka tawo ang naluwas, 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. Nganong latas sa tubig nakasulod man sa arka. Pila sila kabuok? Si Noe iyang asawa 2 na, 3 ka anak ka lalaki, 5 na, ug dunay mga 3 pod ka anak, 3 ka mga binalayan niya. 8 tanan ang naluwas latas sa tubig ngatong panahon na. Unsay nakaingon nganong uban wala maluwas? Kay wala mutuo. Ug wala magbuhat sa pagkamatarong ni adtong panahon. Ang resulta, nangalaglag sila. Mauna ang gidangatan ni adtong unang paghukom sa pagpuo sa Dios sa mga tao nga nagkasala dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta. Ni adtong panahon na pinaagig tubig. Ug pag-abot sa atong Ginoong Kristo, gihisgutan kana sa atong Ginoong Kristo. Unsay prueba ni anak Brad Jezreel? Ang prueba ni anak Brad Macarayo atong basahon diri nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 37 lapos sa 39 gingon. Apan mahitungod sa maong adlaw takna walay nasayod, bisan ang manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawa sa amahan lamang. Maingon kaniadto sa adlaw ni Noe, mao manusab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Kay maingon ni adtong mga adlaw sa wala pa ang lunop, sila na nagpangaon ug nag-inom ug na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Ug sila walay kasayuran niini hangtod sa pag-abot sa lunop ug gianod silang tanan
maingon man usab nini ang pag-abot unya sa anak sa tao. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan mauna nga ang mga tao natong panahon na puno sa pagpabayan-bayan. Gitumong ba? Maklaro nato, manalisar nato sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Sa tenor, sa sinultian sa atong Ginoong Kristo, klaro nga ang tao nakatutok ang ilang hunahuna ug ang ilahang panahon didto sa material nga mga butang. Ngano man na nagpangaon, na nag-inom sila, na nagpatuyang sila. Hangtod unsa man ang giingon na nag-inom sila, na nagpangaon sila. Unsa man day ang tao kinahanglan ta mo kaon kada adlaw, kinahanglan ta mo inom og tubig kada adlaw. Pero nganong dunay nakalaglag nga mao nang na nag-inom sila, na nagpangaon, mao tong mga bawal nga mga pagkaon. Mao to siya ang mga bawal nga ilimnon. Nga ang tao hala tungab ni adtong panahon na. Hangtod way kasayuran nga ang kalibutan gidesisyonan na sa Dios nga iyang laglagon ang tanan nga dunay gininhawa dinhi sa yuta. Ug niadtong panahon na pagsulod ni Noe sa arka, pag-abot sa lunop gipang-anod silang tanan. Kapila man ang tao magbasol sa pila lang ka seconds, pila lang ka minuto niadtong panahon, o pila ka minuto seconds o pila ka minuto nianang higayuna, seconds o minuto ra ang tao pagdili o pagdaa ka sa ilalom sa tubig, bugto gid ang tao. Busay ingon ni ana nga sistema ang gidangatan sa mga tao ni adtong panahon. Ug kato ang una nga ang kalibutan nakasinati sa wala pa mahitabo. Mutong giibasa ganya sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 7. Sukad kang Adan hangtod kang Noe, wala pa makita tong nahitabo sa panahon ni Noe. Ang pangutana, mga kahigalaan nga nagsunod sa programa namo sa Power Radio og sa naglantaw sa YouTube, mga kahigalaan, didto ra ba kutob sa panahon ni Noe? Ang tubag dili. Doon na nasay sama sa gibasa kaganya sa Hebrehanon 11:7 nga katong desisyon sa Dios nga hukman ang kalibutan, laglago niya, pinaagig tubig, gipabuhat si Noe og arka, naa pagilaing dakong kasakitan nga wala pa pud mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Kinsay nagsulti? Ang atong Ginoong Kristo. Ay dili na ta mo butang pa sa atong hunahuna nga kini dili ni mahitabo. Ngano? Nahitabo na ang lunop usa pa ang atong Ginoong Kristo mitungha sa kalibutan. Pero unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo? Do na pagyoy mahitabo nga dakong kasakitan. Malaking kapighatian nga wala pa mangyari sa buong daigdig, sa buong sanglibutan. Unsay prueba niya na atong basahon sa nakasulat sa Biblia, Brad Romy. Ang prueba niya na Brad Macarayo atong basahon din sa Mateo sa iyang kapitulo 24 bersikulo 21. Kayo niya umabot ang dakong kasakitan nga ang ingon, wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan. Hantod karon og dili na mahitabo pa. Kana mao ang prueba sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unya mahitabo ang dakong kasakitan o muabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Grabe. Grabe nga pagpasidaan sa atong Ginoong Kristo. Kay unya mahitabo. Sa ato pa ang pangandamana nato karon. Kay wala man ta makasapon sa panahon ni Noe. Kini karon ang atong pangitaag lutsanan. Unsao nato pagsalbar ang atong kaugalingon uban sa atong pamilya pag-abot ni anang panahona. Ang dakong pangutana, asa kaha makaplagan ang kaluwasan ni anang panahona. Hingon ana ang sistema. Mao bitaw nga sa nakasulat sa balaang kasulatan. Sa balaang kasulatan. Ang kanang gitawag og dakong kanang giingon dakong kasakitan nga wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan gisulti po na sa daang tugon. Unsay prueba ni ana sa nakasulat sa Biblia nga kanang dakong kasakitan nga pahibalo sa atong Ginoong Kristo gipakita na sabdayon sa mga sunod-sunod natong basahon nga sitas nga duna na po'y laing paglaglag sa Dios sa mga tao nga nias ibabaw sa naong sayuta. Pinaagi sa dakong kasakitan. Asa ang prueba ni ana Brad Robert? Ang prueba ni ana Brad Macarayo ato rang basahon diri sa ang pulong sa Dios nga ang Sofonias gitawag og Sifania. Sifanias. Sige. Ato rang mga basahon diri sa kapitulo 1 bersikulo 15. Nianang adlaw ipatagamtam sa Dios ang iyang kasuko. Adlaw kana nga kalisod, kasakitan ug kalaglagan.
ngit-ngit ug ngiob kana nga adlaw. Busa giingon niining adlaw ipatagamtam sa Dios. Unsa man ang kasakitan. O mao nang giingon ipatagamtam sa Dios ang dakong kasakitan ni anang panahona. Unsay mahitabo sa mga tawo nasab ni anang panahona, Brad Jiggy, kung atong susyo nakasulat sa Biblia, sa pagpatagamtam na sa Dios, sa dakong kasakitan, nga ang atong Ginoong Kristo nagsulti na daan, dakong kasakitan ang ingon wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Unsay dangatan sa mga tao ug sa mga mananap, bisan pa sa mga isda, Brad Jiggy, nga naa sa ilalom sa dagat. Pagaut-uton gyud kana Brad Makarayo, ang pruiba niya na Brad Makarayo ato lang basahon ang Sofonias kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3. Akong pagaut-uton sa hingpit gayud ang tanang mga butang gikan sa naong sayuta. Nagaingon si Jehova. Akong pagaut-uton ang tao ug ang mananap, akong pagaut-uton ang mga langgam sa kalangitan ug ang mga isda sa dagat, ug ang mga kapanggdulanan sa mga dautan, ug akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sayuta. Nagaingon si Jehova. Kung ato puning basahon sa laing translation Brad Makarayo, ang kaning pagaputlon gitawag na siya og pagapuuhon. Ato lang basahon ang pulong sa Dios sa maura gyapon nga sa sitas Brad Makarayo nga ang Sofonias gitawag og Zefania. Sa kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3. Miingon ang Ginoo, laglagon ko sa hingpit ang tanang anaa sa kalibutan. Ang mga tao, ang mga mananap, apil na ang mga langgam, ug ang mga isda, laglagon ko ang mga butang nga nagatukmod sa mga tao sa pagpakasala. Ingon man ang mga makasasala, puuhon ko gayud ang tanang mga tao sa kalibutan, ako ang Ginoo, ang magaingon niini. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw, klaro nga pagaut-uton sa Dios. Ang dakong ang mga tao ni anang panahona pagapuuhon ang tanang mga tao. Apektado ang dagat ni anang panahona. Ug kanang dakong kasakitan maunang ipatagamtam sa Dios. Ug bisan pa ang mga gamhanan nga tao ug unsa man ka sa imong kaugalingon, mutiabaw gi ka ni anang panahona ug ang mga salapi. Bisan pang mga salapi dili gyud makaluwas sa tao pag abot niya anang panahona. Basahon ako ang Bibliang Tagalog. Dinhi sa Sefanias, kabanata 1 at sa talatang 14, kama talatang 18. Ganito ang nakasaad. Ang dakilang kaarawan ng Panginoon ay malapit na. Malapit na at nagmamadaling mainam sa makatuwid bagay. Ang tinig ng kaarawan ng Panginoon. Ang makapangyarihang tao ay sumisigaw roon ng kalagim-lagim. Ano ang nabasa natin sa Biblia? Maliwanag sa binasa nating talata. Nga kahit na ang makapangyarihang tao ay sumisigaw ng kalagim-lagim sa ating nabasa na nakasulat sa Biblia. At sa talatang 18, ganito ang nakasaad. Kahit ang kanilang pilak o ang kanilang ginto man ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuutan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kaniyang paninibugho sapagkat wawakasan niya o isang kakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Maliwanag sa binasa nating talata. Doon dito sa binasa nating talata, maliwanag kahit ng makapangyarihang tao, sumisigaw ng kalagim-lagim at isang kakilabot na wakas sa buong lupain at sa mga tao na nanirahan sa buong lupa. Sa ating binasa na nakasulat sa Biblia. Maliwanag, mga kapatid at mga kaibigan. Kana mo'y nabasa nato sa nakasulat sa balaang kasulatan. Tina, klaro, ang dakong pangutana. Unsaon ka nasad nato pagsalbar ang atong pamilya o ang atong kaugalingon pag-abot niya ng panahon. Ang tubag, nasa mga kamot, dragyon, sa tutulo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Diin sila nahiusa diha sa asa sa Espiritu Santo, Brad Israel. Nabagyon sa Biblia, Brad Israel. Na Brad Makarayo. Atong basahon res nakasulat sa Biblia sa Kristohanong Katilingban sa Mateo kapitulo 6 sayang putnot giingon diri sa pagpahayag, buot mohatag ang amahan sa iyang kabalaan ug kalipay sa iyang mga anak.
buot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa ta niya sama nga ang amahan ug anak nga hiusa sa Espiritu Santo. Busa tinaw sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsa? Dunay giingon ngan ang amahan ug ang anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. Sa kaiusahan nila, luyo ni anang tanan nga ang tanang tao puuhon. Pero doon na gid po'y mahibilin nga naman doon na may tinguha ang Dios. Nga ang tanang mga tao maluwas. Bisan pa kon laglago niya ang tanang mga tao. Ni anang panahon nas nabasa sa Punyas, Kapitulo 1, versikulo 2 ug 3, naay plano ang Dios. Gisulti na daan na ni Apostol Pablo. Pero sa plano niya daan, maklaro na gyud diha nga sa plano sa Dios dili tanang tao maluwas, pero naay maluwas. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Makarayo? Basahan na ito nakasulat sa 1 Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 3, lapos na ngadto sa 4, giingon. Kini maoy maayo og pagkahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas, nga naninguha, nga ang tanang mga tao, mga luwas unta, ug makakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tinaw, klaro, nga adunay tinguha ang Dios nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug makakaplag sa kahibalo sa kamatuoran. Karon, ang pangutana. Unsa ang tinguha sa Dios? Ang tanang tao maluwas. Ug unsa ang Dios? Unsay na ilang plano? Naghiusa sila diha sa Espiritu Santo, ang amahan ug anak. Pero naay plano sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas. Unsay purpose ngano naghiusa sila diha sa Espiritu Santo? Tungod kay ang Espiritu Santo ipadala diri sa kalibutan nga kapuli sa atong Ginoong Hesukristo o ang nagsulti ang atong Ginoong Hesukristo mismo. Unsay prueba ni ana Brad Richard? Atong prueba ni ana Brad Makarayo na nato mabasa litra por litra mabasa nato sa Juan kapitulo 3 o 14 bersikulo 26 ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Apan kun magagika na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako, siya ang magtudlo sa kaninyo sa tanang mga butang og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong kaingon kaninyo. Busa tinaw nga ang gitawag nga ang Espiritu Santo ipadala sa amahan puli sa atong Ginoong Hesukristo. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Balikan na to. Nagkahiusa brad dyan ang amahan ug ang anak diya sa Espiritu Santo. Nagpadayag ang atong Ginoong Hesukristo nga ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan puli sa atong Ginoong Hesukristo. Pangutana brad dyan. Ang ipadala nga Espiritu Santo diri sa kalibutan. Kung doon na may muabot nga dakong kasakitan, ang Espiritu Santo nga ipadala diri sa kalibutan, alang ba sa kaluwasan sa mga tao ang pagpadala? Brad Jan? Alang gid ka sa kaluwasan, Brad Makarayo. Unsay prueba mo? Basig imo-imo ra na. Dili gid ka na, Brad Makarayo. Ang prueba niya na ato ra mabasahan diri sa The Passion Translation, John chapter 14 verse 15 to 17. Loving me empower you to obey my command, and I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and He will never leave you. The world will not receive Him because they can see Him or know Him, but you know Him intimately because He remains with you, and will live inside you. Kung sa ato pa sa Cebuano nga paghubad, ang paghigugma kanako naghatag kaninyo gahom sa pagtuman sa akong sugo, ug ako mangayo sa amahan, ug siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas, ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Balag di lang tataman, Brad Makarayo, litra por litra yun nga ang Espiritu Santo manluluwas. Busa manluluwas ang Espiritu Santo. Magkinaunsa man ang kalibutan. Atong panahon sa lunop, ang gitawag nga kaluwasan arka. Karong panahon na gipadala ang Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao, kay ang Espiritu Santo manluluwas man. Mao man nabasa nato Brad Jiggy, Brad Robert Jan, Brad Lloyd, Brad Richard, Brad Jisrael, Brad Romy. Atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. O niining panahon na, kay dili naman tubig,
Dili pod kay ngano giingon gud nga wala pa mahitabo sukad sa kalibutan ng dakong kasakitan. Klaro nga dili na natubig. Ato raw niya nang isgutan ug unsa nang dakong kasakitan pag-abot sa unahan. Nga mao nang giingon nga ipatagamtam sa Dios ang mga kasakitan. Kung ang atong Hesus Kristo pasultion, dakong unsa? Dakong kasakitan nga mahitabo dinhi sa kalibutan. Ug ang nga kalauman sa tao mao ang Espiritu Santo nga gipadala. Importante para sa tao. Ang mga nagsunod sa among programa, maglantaw man sa YouTube o sa maminaw sa Power Radio o sa amo mga programa bisan asa nga mga radio station di naa ang programa sa PBCM mao ni ang gikinahanglan sa tao nga naata naidangat sa Espiritu Santo nga gipadala sa amahan ug gisaad sa atong Ginoong Jesucristo ug ang Espiritu Santo manluluwas ug matud pa sa atong Jesucristo ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Busa ang kinahanglan sa tao nga makadangat ka sa Espiritu Santo, mailalom ka sa pagtudlo, o laktod nga pagkaistorya, usbon ko, pangalagad ka sa Espiritu Santo. Doon na bagyo, pagpangalagad sa Espiritu Santo, Brad Jiggy? Aduna gid Brad Makarayo. Ato lang basahon ang mga taga-Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa suguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato. Aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Kung sa atong nabasa sa King James Version, Brad Makarayo, espiritu ug kun ato puning basahon sa ang pulong sa Dios sa maorag hapon nga sita sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 gitawag na siya og Espiritu Santo. Ato ang basahon ang Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita. Luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa sa nakasulat sa Biblia tin-aw, may pagpangalagad diha sa Espiritu Santo. Importante ba ang pagpangalagad diha sa Espiritu Santo? Importante. Ngano man ang atong Ginoong Kristo mismo mao'y nagsaan ug mao'y nagpahayag nga ang Espiritu Santo ipadala sa Amahan dinhi sa kalibutan ng Espiritu Santo mao ang espiritu sa kamatuoran nga manluluwas. Busa unsay gibasa dito nabasa dito sa unang Timoteo, gibasa ni Brad Lloyd Gagania, kapitulo 2 bersikulo 3 o 4, nagtinguha ang Dios nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug manag pakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Ay ng kamatuoran alang sa kaluwasan ang Espiritu Santo. Diya sa nakasulat sa Juan 14 bersikulo 15 hangtod bersikulo 17. Sa dapasyon nga translation kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Litra por litra. Busa may tabo man ang dakong kasakitan. Lain na sab nga paglaglag sa Dios sa mga tao nga niya sa ibabaw sa naong sa yuta. Kinahanglan nga naa ka, nakadangat sa Espiritu Santo, nailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo, o nakapangalagad ka sa Espiritu Santo. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, ang importante sa tao, nga anaa ka sa pagpangamuy o mahibalo ka sa pagampo diha sa Espiritu Santo. May pagampo ba nga ipahinungod diha sa Espiritu Santo, Brad Romy? Doon na gyatong mabasa, Brad Makarayo, nga puriba. Dili kay mag-ampo lang, mag-alagad pagid kita sa Espiritu Santo. Ato lang pagbasahon king puriba din sa Judas, sa kapitulo 1, bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan man nagtubo kamo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuan, pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa tinaw nga ang nabasa, pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Ang kalauman sa tao, magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, may manluluwas nga gisaad ang atong Ginoong Kristo nga gipadala ug ang Espiritu Santo mutudlo sa tanang mga butang, mopahinumdom sa tanan nga gisulti sa atong Ginoong Kristo. Niana nga sistema ug ang Espiritu Santo giingon ganiya sa gibasa ni Brad Rumi, pag-ampo kamo diya sa Espiritu Santo. Hinanglan nga pag-abot sa dakong kasakitan ang mga nangalagad sa Espiritu Santo, apil na ang amahan ug ang anak ni ana tungod kay ang amahan ug ang anak nahiusa diya sa Espiritu Santo. Maghisgot og kaluwasan kabubuton sa amahan ug sa anak nga ang kaluwasan naa makaplagan sa tao pinaagi sa pagpangalagad ug pagampo diha sa Espiritu Santo. Saon taman nga mao maginay nabasa sa Biblia.
Oh, dili man na kay amo-amo ra na nga mga ministro sa PBCM tungod kay mao man ay gibasa na sa Biblia. Busa mao po nay rason ngano kami nangalagad diya sa dapit sa Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo mao ang patik dinilhanan nga ikaw luwason o tubson sa Dios pag-abot ni anang panahon na. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Macarayo? Basahan na ito nakasulat sa mga taga-Epeso, Kapitulo 4, versikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Ug kaning timbre alang sa adlaw sa pagtubos, Brad Macarayo, giklaro kanang pagtubos gitawag na sa ubang translasyon na pagluwas, Brad Macarayo. Aniya basahan na to sa mga mga citas ang Catholic Bible sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsuba ang Espiritu Santo sa Dios. Kaya ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo ilhanan niya kamo iya na o garantiya nga maabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa pag-abot sa dakong kasakitan kun ang tawo manginhanglag kaluwasan. Tuwa kinahanglan nga naa kana sa timbre sa Espiritu Santo. Og naidangat ka sa timbre sa Espiritu Santo, timbre alang sa kaluwasan. Timbre alang sa katubsanan. Magkinaunsa man ang dagan sa panahon. Timbre og kaluwasan alang sa katubsanan og kaluwasan nga nasa Espiritu Santo uban sa imong pagpangalagad og sa pagampo diya sa Espiritu Santo. Aron luwason ka, magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Muabot man ang kalaglagan na kanang gitawag dakong kasakitan nga ipatagamtam sa Dios sa mga tao nga nagkasala niya ng panahon. Ug wala ang kaluwasan ra gyud niya ng panahon wala diha sa unsa pa kundi naa sa pagpangalagan sa Espiritu Santo ug naa diya sa Espiritu Santo. Saon man tanawa analisara gani. Ang lunop humana. Nag-ingo pagtunga sa atong Hesukristo humana ang lunop. Unya nagpasidaan ang atong Ginoong Kristo may dakong kasakitan pagyud nga may tabo sa kalibutan. Unya gipadala ang Espiritu Santo para mutudlo sa tanang mga butang ug giingon nga manluluwas. O na busa gitumbasan ba? Naidakong kasakitan, naigipadala po nga manluluwas. Yan sa Espiritu Santo. Kisang sulti, atong Ginoong Kristo. Na po'y pagpangalagad, asa dapit diya sa Espiritu Santo. Sa pagpangalagad, bisag Espiritu Santo ang gialagaran mo, pero kabubuto na sa amahan og sa anak. Ngano? Sila may nagkahiusa. Ang amahan may nagpadala. Unya ang atong Ginoong Kristo kalakip naman siya nagpadala. Unsay prueba ni ana, basahon ko ang nakasulat sa ang pulong sa Dios. Diri sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 kapitulo 15 bersikulo 26. Ingon niini ang nakasulat sa balaang kasulatan sa sitas nga akong gisitar sa pagpahayag. Giingon sa pagpahayag diri. Mingon dayon si Jesus kanila, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo nga gikan sa amahan. Ipadala ko kaninyo. Ang amahan mo ay nagpadala, ang anak po usas nagpadala. Busa, kung nag-alagad ka sa Espiritu Santo, kabubuto na sa anak o sa amahan. Busa, ang sibo nga pagpangalagad, mauto, ang kabubuton sa amahan nga diha ka mangalagad sa Espiritu Santo o kabubuton sa anak, diha ka sa Espiritu Santo. Unsaon ta man naa naman tas panahon sa pagpangalagad sa Espiritu Santo kay mao may nabasa sa Biblia. Kana mo ay kamaturan nga atong nabasa sa Biblia. Sa unsang paagi, mapatikan o matimbrihan ang tao, Brad Jisrael, sa patik sa Espiritu Santo o timbre. Pinaagi sa mayong balita, Brad Macarayo. Niya itong basahon diri nakasulat sa Efeso Kapitulo 1, versikulo 13, gingon, pinaagi kaniya, kamo usab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa mayong balita, sa pagluwas kaninyo ug sa nagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo nga ang gitimbre maong gisaad nga Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tinaw nga ang tao mapatikan o matimbrihan ka alang sa katubsanan o kaluwasan sa patik o timbre sa Espiritu Santo, pinaagi sa maayong balita. Unsang matanga sa maayong balita, walay lain. Kung ang alagaran Espiritu Santo man o ang pagampo ipainungod sa Espiritu Santo, ang maayong balita alang sa kaluwasan sa tao, aron ang tao matimbrihan o patikan para sa katubsanan o kaluwasan, mahitabo man ang dakong kasakitan nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo ang maayong balita, wala giwilain, maayong balita sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Richard? Atong mabasa dinhi sa unang Pedro
Kapitulo 3 versikulo Kapitulo 1 versikulo 12 ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Og kanila agi padayag sa dili ilang kaugalingon og kundili kaninyo nga nag-alagad diha sa spirit sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit ug ang mga butang niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Usa sa gibasa sa nakasulat sa Biblia, ug kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa mga balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Tin-aw, klaro sa gibasa, gipagita na to asang maayong balita, maayong balita sa Espiritu Santo nga giwali sa mga tao. Kinsay katumanan? Walay lain ang mga ministro sa pagtulon ang PBC. Kana mao ang nakaplagan nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kanang dakong kasakitan nga moabot nga ang tao pagalaglagon sa Dios. Sa gibasa kaganiha nga pagapuohon sa Dios ang tanang mga tao gikan sa naong sa yuta sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ang mahitabo sa yuta niya ng panahona kanang dakong kasakitan unsa ang gitawag nga mahitabo sa yuta niya ng pag-abot niya ng gitawag nga adlaw sa dakong kasakitan nga mao nang giingon ipatagamtam sa Dios ang gitawag og kasakitan ni anang panahona. Unsay pagalaglagon sa Dios ang mga tawo nga niya og tanang mga butangan niya sa ibabaw sa naong sayuta na sad Bradyan. Unsa man ang mahitabo sa naong sayuta niya ng panahona. Mga sunog gid Brad Makarayo. Mahimong walay sulod. Mga himo nga walay mahimo nga walay sulod. Ug ang pruiba niya na ato rang basahon diri sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayud og pagalaglagon gayud kasi yuba mao'y nagasulti niining pulunga. Tungod niini ang tunglom mao'y naglamoys og sila na nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an. Busa ang pumuluyo sa yuta na nangasunog ug jutay lamang ang nanghibilin. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang naitabo sa yuta masunog ug jutay lamang ang mahibilin. Kana mao'y nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Giingon nga ang mga dito sa Punyas kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3 nga pagalaglagon sa Dios ang tanang mga butang ng mga tao yan ang panahon nga nagkasala pagapuhon sa Dios pinaagi sa paglaglag sa Dios kay matud pa sa Dios mingon ang Ginoo laglagon ko sa hingpit ang tanang mga tanang ania sa kalibutan ang mga tao mananap mga langga mga isda laglagon ko busa yan ang panahon na dili yun na lunop nga naman tungod kay apektado na niining panahon sa kalaglagan. Ang paglaglag sa Dios apektado na bisan pa ang mga isda nga nasa ilalom sa dagat. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa dako ning kasakitan nga atong atubangon karon. Mao ning musunog sa yuta, umulaglag sa taong nagkasala. Og kana walay lain mao ang tunglo. Ikapila bang tunglo Brad Jiggy ang muhimong walay sulod sa yuta? Mo ka nang ikatulo ka tunglo Brad Makarayo. Ato lang basahon ang unang hubad sa King James Version nga ang Santiago gitawag og Jacobo ang pinadayag gitawag og bugna. Sa maorag sa bugna kapitulo 11 bersikulo 14. Mingagi na ang ikaduha ka tunglo ani karon ang ikatulo ka tunglo moabot sa madali. No, busa ikatulong tunglo day. Unsa bang ikatulong tunglo nga may musunog sa yuta ug muhimong walay sulod og jutay lang ang manghibilin. Brad Rumi, unsa ba nang gitawag nga ikatulong tunglo nga musunog sa yuta? Mao ka na ang kusog Brad Makarayo sa gubat. Ato lang pagabasahon ang priba din sa nakasulat sa Isaias iyang kapitulo 42 bersikulo 25. Tungod nini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat o kini nakapasilaog kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod nini o kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa Biblia tin-aw nga ang
kusog day sa gubat mao ang gitawag og tunglo nga may musunog sa yuta. Ikapilang tunglo, ikatulong tunglo. Sa gibasa sa bugna 11:14. Kung ang ikatulong tunglo gubat man ang gipasabot, entonces magatubang gyud ay ta og ikatulong gubat sa kalibutan. Third World War. Kana mao ang atong atubangon. Busa pag-abot sa katulong gubat sa kalibutan, mas pinakakuyaw. Pero kung doon ay makaabot sa pangutana sa huna-huna, karon nga nagadungog. Kung nahitabo naman, matod pa, sa atong Jesucristo, kung ang ikatulong gubat man dahil sa kalibutan, mo inyong gisplikar, nga mao ang dakong kasakitan. Nahitabo namang unang gubat, ikaduhang gubat. Ngano man na, nga naingon ana sistema, muna giingon. Kung nahitabo ang unang gubat, ikaduhang gubat, minor rana. Ngano man, analisara gani. Sa gibasa sa Isaias 24:3, kama 6. Sa unang gubat o ikaduhang gubat, nahimo na ba ang kalibutan nga walay sulod? Apektado na ba ang mga isda sa dagat? Wala pa. Pero kining ikatulong gubat sa kalibutan nga maoy gikahadlukan sa tanang mga tao tibuok kalibutan nga kung muulbo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Pananglitan, usa lang ka intercontinental ballistic missile ang ipalupad sa usa ka nasod. Mahimong matunaw sa usa lang kapag palupad. Intercontinental ballistic missile. Usara, sample lang ha. Naghatag mig sample. Wala pa na sa unang gubat. Ha? Busa mas pinakakuyaw karon niining panahon na. Busa ang tao nang ginahanglan. Ug dalan ug asa kadapita ug giya asa dapita. Ang description nga gitudlo sa Biblia, nga kabubuton sa Dios, nga diha ka mga lagad, wala gilain diha sa Espiritu Santo. Tanawa gani sa tanang nagwal kung kinsa ang nag-esplikar sa kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo, mga ministro sa PBCM. Dili naman gina malikayan mga kaigalaan og mga kaigalaan. Nagsunod sa among programa sa Power Radio. Bisan asa nga programa namo, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Bisan asa nga radio station, ang stand sa among pagpamatud sa dakit sa Espiritu Santo. Kana ang kamatuoran. Muabot man ang dakong kasakitan, kinahanglan mailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo ug ang lutsanan pag-abot sa katulong. Sa kagahom sa espada, luwason ang tao panahon sa gutom, kamatay ug gubat. Unsay prueba ni ana Brad Israel? Niya ang prueba ni ana Brad Macarayo atong basahon dres nakasulat sa Job kapitulo 5 bersikulo 20 gingon. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa, di kagahom na espada maluwas ka sa gutom ug sa gubat. Unsa bang espada nga gipasabot Brad Jan, literal ba o dili? Dili gid Brad Macarayo. Kung dili literal nga espada, unsa ban ang gipasabot di ay nga espada? Mao kana ang pulong sa Dios Brad Macarayo. Kung pulong man sa Dios, kung giingon man sa Juan 14:25-26 kaganiha, nga gibasa nga ang mutudlo sa tanang butang Espiritu Santo. Kinsa ang mutudlo sa mga pulong nga gipakasamag espada nga maluwas ang tao panahon sa gutom, gubat ug kamatay? Kinsa ang mutudlo niya na Brad Jan? Ang Espiritu Santo gid Brad Macarayo. Basig imo ra ng istorya o di ka kapruibas Biblia, mapruibahan mo ba sa Biblia? Mapruibahan gid kana Brad Macarayo. O gato ra mabasahon diri sa pulong sa Dios sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol sa kaaway. Kana ang pruiba nga ang mutudlo sa pulong nga gipakasamag espada mao ang Espiritu Santo og luwason ka sa kagahom sa pulong sa Dios nga Espiritu Santo nga iyang itudlo magkinaunsa man ang dangatan sa kalibutan, may tabo man ang ikatulong gubat sa kalibutan. Sa di pa may tabo ang ikatulong gubat sa kalibutan, gipangandoy namo mga kahigalaan. Nga unta, mablihan ang tagsa-tagsa ninyo ka mga kaisipan. Aron sa ingon ni ana, makahukom kamo o maanalisar ninyo nga magpasakop sa PBCM. Aron sa ingon ni ana, magkahiusa ta sa pagpangalaga diya sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Wala naman kami oras, mga kaigalan o mga kaigsunan. Sa ngalan na lang sa bala ang magtutudlo, Divine Master Tomas Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kininyo alagad sa kanginan Evangelista Brother Herbo Hinis Macarayo o guban usab sa kong kauban ng mga ministro.
Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kiniusab si Brother Robert John Maturan Impidad. Ug kaniusab si Brother Lloyd Badera. Kiniusab si Brother Richard Impidad. Kiniusab si Brother Romira Macamos. Kiniusab si Brother Gistrel Macarayo. Kami mingon sa samang takna usamang istasyon. Daghang salamat sa inyong papaminaw. Ngayong gabi ka natong tanan.